Samtang wa man malakip sa gipaubos nga gale warning nga giisa sa Pag-asa Visayas ang sugwapan kanselado gyapon ang mga biyahe sa pantalan sa Luok sa Mandawi City. Ang epekto sa mga sa bagyo usa sa gitutukan sa nagpadayong impact-based forecasting workshop sa Pag-asa. Ano ang exclusive report? Naabdan sa balitang bisdak ang pamilyang Barmuel nga na-stranded sa Luok Port human giisa ang gale warning nga naglakip sa Bohol. Mulawig unta padung sa San Jose sa lungsod sa Pitogo nga nailhan na karon nga Presidente Carlos Garcia ang motor bangka pasado alas 8 ganihang buntag. Apan natanggong na lang ang MB Eagle Express 5 human malakip sa gale warning ang kadagatan sa Pitogo. Kay wala may kaabtan aron adto unta mamahuway, adto na lang si Lolita ug ang iyang bana nga si Bien Unido og duha ka mga anak nagpalabay sa oras sa lansya. Matod ni Juanito Ramos, kapitan sa lansya, nga unom na lang sa 38 nila ka mga pasahero ang na-stranded kay na mauli na ang uban. Nya ko may kahigdaan, di ba dire na lang misasakyanan. Niya sa may advice sa Coast Guard ninyo, hantod ka sa mga pundo diri. Mapupibuhay pa. Magawat ba agad bisa kuan sa gilwaning ba? Mawawa na gilwaning, mukle ng kuan, kabiyahe namin po. Samtang usa kini sa gustong mahatagan og kasulbaran sa Pag-asa sa nagpadayon nilang impact-based forecasting workshop. Sa pagkakaron, gipunting lang sa workshop ang paggiya sa mga local disaster team sa angayan nilang buhaton kung adunay kusog nga uwan o kusog nga hangin. Human niini, ipunting na usab sa Pag-asa ang pag-andam sa mga disaster team sa impact unya kung adunay mga gale warning nga mosangpot sa pagka-stranded sa mga pasahero. Matod ni Engineer Lorenzo Moro nga ang iyang tan-awon sa mga disaster team ang kahimtang sa mga ma-stranded nga pasahero sama sa Banayng Barmuel. Sa sektor ng health, sa sektor ng education, sa sektor ng transportation, halos lahat ay naapektuhan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.